Kapag laom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Mayo 5, giuluhan og ang pulong sa Dios atong giya ug magtatambag. Ang atong teksto makita sa Salmo 18:28. Nagaingon, kay ikaw magadagpot sa akong lamparahan. Si Jehova nga akong Dios, akong kangitngit. Mga kapaglaom, ang pulong sa Dios mao'y atong kahayag. Kini ang mensahe ni Kristo alang sa iyang mga panulundon nga gipalit sa bili sa iyang dugo. Kini gisulat alang sa atong paggiya ug atong buhaton kining pulong nga atong magtatambag ug dili gayud kita magalakaw sa lain nga dalan. Ang atong mga pulong bisan anaa kita sa atong puloy-anan o sa atong mga kaubanan sa gawas sa atong puloy-anan, kinahanglan nga kini maluluyon, mabination ug putli. Kung atong tun-an ang pulong sa Dios ug himuon kini nga kabahin sa atong mga kinabuhi, makadawat kita ug maayo nga kasinatian nga mao kanunay ang magasulti sa kamaturan. Atong susihon ang atong mga kasing-kasing sa matinud-anon ug itandi ang inadlaw natong sinultian ug padulungan sa atong kinabuhi uban sa pulong aron dili kita makahimo og sayo. Niining mga panahon na adunay daghan sa kalibutan ang nagabuhat nga mura og aduna sila'y kagawasan nga sukit-sukiton ang mga pulong sa Dios aron ilang ripasuhon kini ang iyang mga desisyon ug usbon ang iyang kalagdaan. Hulmahon pag-usab og kaha sa pagwagtang niini. Sumala sa ilang kagustuhan. Dili kita mahimong luwas kung kita giniyahan sa tawhanong mga hunahuna. Apan kita luwas kung giniyahan kita pinaagi sa pulong nga mao kini ang ginaingon ni Jehova. Dili kita makasalig sa kaluwasan sa atong kalag ngadto sa bisan unsang ubos nga sukdanan kaysa desisyon sa walay pagkapakyas nga maghuhukom nga Dios. Niadtong nagahimo sa Dios nga ilang giya, ang iyang pulong ilang magtatambag, makakita sa lamparahan sa kinabuhi. Ang buhi nga mga pulong sa Dios magagiya sa ilang mga tiil ngadto sa tulid nga mga dalan. Kadtong minanduan gayud dili mangahas sa paghukom sa pulong sa Dios. Apan magakupot sa pulong sa Dios nga maoy magahukom kanila. Ilang gipasukad ang ilang pagtuo ug reliyon gikan sa pulong sa buhi nga Dios. Mao kini ang ilang giya ug magtatambag nga magadumala sa ilang dalan. Sila magalakaw ubos sa pagmando sa amahan sa kahayag. Nga sa diin kaniya walay pagkausab ni landong sa pagkabalin. Siya nga ang iyang may gugmaong kaluoy anaa sa tanan niya mga buhat magahimo sa dalan sa matarong sama sa kahayag nga nagadanag sa labihan gayud hangtod sa hingpit nga adlaw. Ang Biblia mao'y tingog sa Dios ngadto sa iyang katawan. Samtang kita magatuon sa buhi nga mga pulong atong hinumduman nga ang Dios mao'y nagapakigsulti sa iyang mga katawan pinaagi sa iyang pulong. Kung atong maamgo ang kabililhon sa pagtuon sa kasulatan, daon sa pagayod ang atong pagkamakugihon nga tun-an kini. Kapaglaom, ang pulong sa Dios mao'y atong giya ug magtatambag. Sa atong pagbasa niini sama nga ang Dios nakigsulti kanato ug kun maamgon nato ang kabililhon sa iyang mga pulong, atong himuon ang atong makugihon nga paningkamot sa pagtuon niini. Ang pulong sa Dios makapabag-o sa tawo ug magagiya kaniya ngadto sa husto nga dalan. Ang iyang dalan pagahayagan aron nga dili siya makahimo og mga sayop nga makahatag og kasubo sa atong Dios. Busa atong saligan og basahon ang pulong sa Dios ug atong gunitan pag-ayo ang iyang mga saad ug kita magalakaw nga malipayon. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namong Amahan sa langit. Salamat sa imong mga pulong nga mao'y makagiya ug magatambag kanamo nga dili kami makabuhat og sayop sa amo ang pagginawi nining kalibutan. Hatagay kami og kaalam Ginoo nga among masabtan ug saligan ang imong pulong aron kami magiyahan ngadto sa maayong dalan sa ngalan ni Hesus. Amen.